Hello, good morning everyone, Luzon, Visayas, Mindanao. So it's me again. So nata karon diriya sa Dioro, akong ipaabot sa inyo ang kaganapan. So naami diriya sa balay sa amuang ginikanan, maglingaw-lingaw time. So karon naami diriya sa balay, so ipakita ang view. Ako ang photographer. Ayan, so mao na ang view. Then, ayan. Okay, so taod-taod. Magbiyahe na mi pa liguan so mangitatag beach nga kanang medyo gwapa-gwapa kay atong tagaan og time ang atong ginikanan nga malingaw usa sa makadali lang nga kalipay. So atong ubanan, so salamat kaayo sa mga ka-sister ko sa pag-join, pag-uban. So salamat sa pag-support everyone. Daghang salamat sa inyong pag-like, pag-share, pag-love. Dili ko magsawa nga magpabot sa inyo sa mga kaganapan sa akong kinabuhi adlaw-adlaw.